kasungan siya na tawo. Si Maria ang iyang inahan, si Jose ang iyang amahan. Mao kini ang kamatuoran, nahisulat sa kasulatan. Si Jesus ang sumbanan, nga natawo sa kalibutan. Di ta matawo sa kalibutan kung wala tay inahan, kung wala sabtay amahan. Di ta matawo sa kalibutan. Kitang tanan natawo dinhi sa kalibutan. Adunay pitsa ug mga adlaw ug dunay bulan. Busa karon kitang tanan atong pasalamatan, kay siya ang tag-iyan natong tanan. Di ta matawo sa kalibutan kung wala tay inahan, kung wala sabtay amahan. Di ta matawo sa kalibutan. Kitang tanan natawo dinhi sa kalibutan. Adunay pitsa ug mga adlaw ug dunay bulan. Kitang tanan ato siyang pasalamatan, kay siya man ang tag-iyan natong tanan. Thank you for watching. Please like and subscribe.